Mga kapaglaom, maayong buntag kaninyong tanan. Ang atong hilisgutan karong Enero 12, giuluhan og ang iyang determinasyon. Ang atong teksto makita sa Marcos 11:17. Dili ba nagaingon man ang kasulatan, ang akong balay pagkatawgon nga balayng ampuanan alang sa tanan nga nasod? Apan kini gihimo ninyong langob sa mga tulisan. Kapaglaom, ang mga ginikanan naningkamot alang sa ilang mga anak. Sila nakig-away pagani sa usa ka manunulong kun ang kaluwasan sa usa ka bata na miligro. Usa ka babaye kansang sakinan gikawat uban siyang gamayng anak sa sulod. Nakig-away sa manunulong o bigunit sa likod sa bumper sa sakyanan samtang ang lalaki nagmaneho. Dili siya mubiya, ang iyang anak mas importante kaniya kaysa iyang kaugalingong kinabuhi. Nakita siya sa mga balita nga ang duha niya ka mga kamot giputos sa bandahe tungod sa mga samad nga iyang naangkon. Apan malipayon siya nagkugos sa iyang anak. Si Jesus determinado nga panalipdan ang tanan niyang mga anak gikan sa reliyoso, ekonomikanhon ug etniko nga mga pag-abuso. Ang templo nahimo nga usa ka walay bunga nga institusyon sama sa walay igos nga kahoy. Mateo 21:18 taman sa 22. Panahon na nga buhaton ang usa ka butang mahitungod nini. Busa ginluan ni Jesus ang templo gikan sa negosyo sa palibot ug sa mga magpapatigayon sa hawanan sa mga hintel. Sa higayon nga adunay dili makasabot sa iyang gibuhat, si Jesus nagsugod sa pagtudlo kanila kung unsa kini. Dili ba nagaingon man ang kasulatan, ang akong balay pagkatawgon nga balay ampuanan alang sa tanan nga mga nasod? Apan kini gihimo ninyong langob sa mga tulisan. Marcos 11:17. Si Marcos nagkutlo nga mas bug-os kaysa ubang mga ebanghelyo sa mga kinutlo gikan sa mga kasulatan nga gigamit ni Jesus sa pagpasabot sa iyang mga aksyon o sa pagpabuhat niini nagtabang kanato sa paghubad sa kasing-kasing sa butang. Ang unang bahin sa pagtulon-an ni Jesus gikan sa Isaiah 56:57. Gilakip ni Marcos ang mga pulong nga alang sa tanang mga nasod. Gikan sa maong tudling, gipanalipdan ni Jesus ang orihinal nga katuyoan diin gidisenyo ang templo. Ang tanan gidawat sa pag-ampo ug pagsimba sa Dios sa langit ug yuta. Apan ang mga leader sa reliyon niadto nga panahon nga walay pagtagad sa tanang mga nasod. Mikuha sa bugtong dapit diin ang mga dili Hudiyo mahimo nga mosimba o gihimo kini nga usa ka landong nga merkado. Kapaglaom, walay langyaw nga makabaton og pakigdait uban sa Dios niadtong saba nga dapit. O gipinalipdan sila ni Jesus sama sa usa ka madasigon nga inahan nga nanalipod sa iyang mga anak. Si Jesus determinado nga panalipdan ang katungod sa tanang mga moduol sumala sa ilang kahimtang aron madawat ang iyang panalangin. Ang tanang mga nangita gidawat sa iyang presensya. Si Jesus nakig-away pag-ayo alang kanato didto sa cross nga ang iyang mga kamot o mga tiil nakaangkon og dili na mapasig-uli nga mga samad. Mag-ampo kita. Diyos ug may gugmaon namo nga man sa langit. Salamat sa determinasyon ni Ginoong Hesus nga iyang luwason ang mga katawan gikan sa sala ug andam niya nga panalipdan ang mga nagasalig kaniya gikan sa mga daotan. Sa ngalan ni Hesus. Amen.